among pangitaan si kanang Marjon o kanang kuan sili kay untay nagluya man. Vitamins. Iyang vitamins, nagluya si Choyo, Marjon. Pangitaan. Ito lagi taron. Loy kayo lagi na. Mura man na yung vitamins. Choy. Loy-loya da Choy. Kaya malawas na ito eh. Sugita ko. Vitamins para sa almoranas ba? Dahil at dili na kay ko. Wala na healthy ba? Kaya wala vitamins. Nya sama natong pangitaan. Tara ta. Pero mo silip lagyan ate. Kita na ba ka, Choy? Tayo. Saan tao dire? Pwede may mga yog sili. Grabe mga Choy. Nangayo pa gani pero nanguha na. Nanguha na ganig sili. Una pa na nanghit. Ayo. Gwapo man ka magtalikod de Choy. Saan mo daw magatubang? Te grabe sila. Choy Marjon. Wah. Mau may katong tambes nga sili katong sweet sili. Tilaway ko no. Sabi pre. Ano? Hatami sa. Sweet sili. Kabin hanga gyud sweet chili ko no. Choy, It's a prank. lo. Di ka gigan Choy. Nanguha ako sa kong farm dito ba? Sili di mo niyo. Ay, dito. Dito. Nice. Dito na side. Asa ko na imong kwan, asa ko na. Okay. Grabe vitamins ni mo Choy. Sili di mo niyo ba? Hoy. Oh. Hindi wow. Di magkalibang si Choy Marjon, ikaw man ba? Oh. Nabot gini mo diri pangita tag sili Choy. Kini, di naman ikuan ba? Di naman ni ginaling nga sili gawas lubot. Asa niya Choy? Tinibuok kay sos. Kyaro gikaugma dita mo barangay anay. Grabe Ma'am nabot. ko ni ganahan nimo. Choy, ma'am ko ni ganahan nimo. Oy. Ganahan nimo. Oy. Paligon siya kabukugan ko no. Paligon siya yung mga bukog-bukog. Abot ko nang dire gid ha. Oh, tag makalibang mo kuan no. Di ko wala ba ko naana kaning mga inani? Mga hat? Almura na son ka to eh. Pag suway ani. Kalibang baka siya, di ba ka ni magkaigit-igit na noon? Kistingan ako. Dahon kalibang. Kistingan ako kaog ingon nani kasilyo. Wow. Takhan ani. Itong bisita kay giubanan gid niya si Choy Marjon no. Mamay ganahan niya. Magluya man og way sili. Charat. Uha. Ah, lupaya. Mo ginaya yung vitamins yun. Budlay dili ang punuan ng mugawa sa inlubot ani. Punuan sili. May pang nagtatastik na. O mga choy, basin dating nga mo. Walay hinog ha. Pasa tatong hinog kay. Wa may hinog, puro man green. Green sa. Ato. Ato man ato. Mga choy, mag-cooking soon ako. Ilunod na doang Bombay gahos. Sunod mga choy ang patis. Sunod ang suka. Sunod ang black pepper. Sunod ang bitoon nga pahumot. Sunod ang magic sarap. Sunod ang ginisa mix. Human ang kais kandeng black pens. Human ang atong last but the end. Tara. Human ang atong imog smikos ka dito ha. Human atong isagol ang atong gi palapuan. Sama na. Isugag bahoy. Human mga choy, ato na itakan. Okay rin mo choy, ato na nga unon. Ay kumagaon. Mga una ta. Mga Choy, kaano daw? Ano na?
Hanga oy. Nito eh. Mahangin dah. Mahangin no. Di mana? Karon buhi ko kakaon ning pertim ning hanga ning inahak. Kapahila ka. Sabi. Grabe ding Krispiha ni. Hot kayo ba? Dami ah. Hindi ni mga choy. Pero balik gabon. Grabe talikod oy. Ito sayang kesalahan choy. Ako lang gitiwas. Dami mga sa mata. Masih kalau pala ito. Dami man. Murag ka na dyan. Tupol mo yung mga. Oh mga choy. Linig na. Wow! Sa di pa na may magsugod og shoutout no. Salamat kaayo sa iyong pagsuporta sa akong page. Hinaot ko. Musuporta lang gihapon mo sa kuha. Thank you to all. God bless. Shoutout! Tara na yun. Kondisyon na po siya sa puntos. Shoutout din ko sa akong mama, Mary Jen, Surigao. Shoutout. Shoutout ko ni Attorney Melvin Miscala ug ni Madam Aisa Miscala ug siya mga anak na si Andy ug si Marcos ug si Aldred. Shoutout. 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 Shoutout yung lari ug ang punto yung Riquizo. Shoutout kong Carlo Orsal. Og shoutout ko ni Richie taga Canao. Ug shoutout ko ni Ombe ug Likinkin sa Toros family. Shoutout. Shoutout kami sa Buado family from Santa Maria, Bulacan. Shoutout. Shoutout. Shoutout ko sa Bantayan Island. Shoutout kami kang Boss Milwin Kulyamat from San Miguel. Shoutout. Shoutout mi kang Giniton Mark, Calabio, Larry Abay-Abay, Bimboy Sirnada, Linux Kanyeda. Shoutout. Shoutout kami sa among mga star sender. Ma'am Itzel Degree. Shoutout. Shoutout. Og na Ma'am Doria Wen. Shoutout. Kurt Kubain. Shoutout. Jason Sibilia. Shoutout. Og shoutout kami sa katong inchik na mga Ching Chancho. Shoutout. Ching Chancho, shoutout. Shoutout lang ko ni Jumar Evangelio og ni Estelero from Bukidnon, Mindanao. Ronel Orsales Sogal from Lapu-Lapu City. Shoutout. Shoutout kami kang Sijan Ko. Shoutout kami sa Miscala family. Shoutout. Og sa Sipalay family. Shoutout. Shoutout din ko Julie Jen Chavez. Shoutout. Shoutout din ko Iking Monteroyo ni Richard Monteroyo. Shoutout mi kang Jan Almon Sales. Shoutout. Birente. Shoutout. Erwin Mindoro. Shoutout. Dicano from Toril, Davao. Shoutout. Shoutout kami sa AGF Game Yard from Sibunga, Cebu. Shoutout. Og shoutout po mi kang Ribbon Rosal from Danau. Shoutout. Shoutout sa taga Danau. Shoutout dahil po mi kang Jando og kang Genevieve Salon. Shoutout.
Shoutout ko ni Morjor Hapitan. Shoutout! Long live. Long live, Choy! Shoutout ko Jed. Og shoutout dahil may kang Isaiah sa Andre. Shoutout! Og shoutout ko kang John Mar Turigusa. Shoutout! Shoutout may kang Chris Anis Lagon from Tabago, Lite. Shoutout! Edbar Labado from Kansibuan, Bohol. Shoutout! Og shoutout may kang Jimel Turigusa Sipuentes. Shoutout! Honesto Akasidillo. Shoutout! Arvin Makalintal from UAE Abu Dhabi. Shoutout!